Istoryang kahalukan, Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa tanang nagsubay sa istoryang kahadlukan. Ako day si Jeff, 32 anyos, nagtrabaho ko uso sa kakumpanya somewhere din hirasad sa Visayas. Ugusad eko ka sales boy. Kini nga kong istoryang kahadlukan nga i-share, kabahin day kini saan rentahan ako nga boarding house sa una, nga di yun ako makalimtan. Kining bag-o pa ko sa trabaho, aron makatipid, nga para dili pud malit, nakadesider ko nga mangita na lang ko og boarding house duol sa ako ang trabahoan ato. Maglisod ko og pauli kay medyo layo nya sudlonon pud ang address sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Usa sad gasto kaayo sa pliti ug hago kayo kung lawas pirmi kung maulian ko. Mga hapon to sa alas 4 pagkahuman sa akong trabaho nga 7-3 shift. Gasuri-suri ko sa mga eskinita sa syudad aron makapangita ko og boarding house available ra sa duol. Ug sa unahan nga dapit, nakakita ko og usa ka murag compound type nga naay nakabutang sa ilahang gate na kapaskil ang room for rent nga signage. Mitawag ko sa may gate. Ayo, sampit na ko sa tag-iya kung na may tao o wala. O, unsay ato? Tubag sa usa ka babae na medyo edad-edara na. Maayong hapon te. Bakante pa na inyong room for rent nga nakapaskil sa gate? Pangutana na ko kang ate. O, naapa man na dong. Dayon, kung interesado ka, pwede ka mutan ako sa sulod. Aw, sige te. Jeff, di ako ngalan te. Nangita man good ko og abangan. Di haraman ko ga trabaho sa unahan te. Patanawa ko sa sulod di ha. Sige, dayon dong. Og mauto, gipadayon ko ni ate pasulod sa gate ug gipakita niya sa ko ang lugar. Bali na po ka kwarto nga naay division ang iyang giparentahan di ay. Medyo nakauyon ko sa lugar ug paminaw na ko makapahuway ra ko og sakto. Medyo hilom rapod kay naaman sa mga partisyon. Human sa akong pagsusi sa boarding house, nipili ko atong kwarto nga abikas bag-o lang yun makante kay nihawa daw ang katapusan nga ni Abang. Sakto rapod aron hilom ug way makatugaw kung mapahuway na ko. Ug nahinabi na ko si ate ato. Pila'y mong bayad binuwan derete, pangutana na ko niya. Ate pasing lang tawag ni mo na ko dong. Bali 2,500 ang monthly dere. Nya bago pa man kasugod, 5K tanan dala sa advance deposit. Wala pa na siya labot sa kurinti og tubig ni mo dong ha. Kung pa ni ate. Ah okay, sige te. I-reserve ko ani te pasing ha. Aron ari lang kumurinta ni mo te. Ug mao to, nagka-okay mi ni ate pasing ung ibayad ko sa advance deposit niya. Pagkaog magidayon ana, ibalihin na yun ko dalas akong mga gamit nga gikuha na ko dito sa balay sa akong tiya nga napoy balay sa syudad kay nakipuyo raman kong kadiyot sa ilaha. Mga buwan na ito sa Oktubre nibalihin ko sa boarding house sa ilang ate pasing. Sa una nga mga simana, okay ra ako ang pagpuyo. Hilom ug hapsay. Anadrapod ko ang mag-inusara. Gusto po na ako nga mag-inusara rapod yun. Sa ako pag-stay sa ilang ate pasing, dinhin ako nakaila si Brando. Usa siya sa mga boarders nga taod-taod na ilang ati pasing garin tapod. Nagsuod pod dayon ni Brando kay nahibaw-an ako nga parihas man day may kumpanya ang isulan. Pero sa lain lang siya nga department na assign. Sa sales ko, niya siya sa engineering nga department. Magkita ay rami niya sa trabahoan ni ganun break kay magkadungan ay ramupon mi og kaon. Dahil usa ka buntag nga padung na ko sa trabaho, nagkasabay mi ni Brando og lakaw. Og didto, nahinabi ko niya. Brad, kumusta man imong pagpuyo dahil lang ati pasing? Balita bi anak ko, ang last nga nag-abang diha ko no kay di katarong og tulog. Kay naodo ko ni maghilak diha. Pung pa ni Brando. Binuang kada Brad. Wala man ko padungga bi pod Brad. Ubag na ko. Wala pa siguro ka padungga Brad. Kung ganing nihawa tong last ni Abang diha kay mawalay tuog siya. Ana to siya na alagi ko na yung maghilak diha. Storya ni Brando nga dala pagpanghadlok. Unahuna arato niya Brad oy.
Ikaw ba, pasiaw sa ka, brad? Ipagmanarbaho na lang ta, brad. Arisa ko, brad, eh. Huwag nikatawa na lang siya, kagabuwag may kagianan. Lakaw pasulod sa gate. Iniadto na ko sa kong area, huwag siya po sa ilang department na po padung. Pagkagabiin ni Ana, wala mawala sa kong unahuna ang giingon ni Brando atong pagkabuntag. Nagsigi ko pamino sa palibot, huwag mga pasado alas 10 na to sa gabi eh. Wala pa yun ko gibati o luka. Di pa man ko katugon po. Motong nagselpo na lang ko. Pagtaod-taod nga medyo hilom na ang palibot, kalit lang bitaw kong nainadunggan nga tingog. Tingog nga murag naas ilawom sa yuta. Naghilak ini. Nagdangoy-ngoy nga murag na ngayo bitaw og tabang. Muramang naghilak nga babae. Sabi na kong sa akong cellphone nagikan ang tingog nga akong nadunggan. Maong ipahinayan ako ang volume ato. Ipahinayan ako ang volume, pero anam-anaman nagkusog ang hilak. Hilak gid sa babae ako ang nadunggan. Huwag nasud sa akong anuhuna, ang giingon ni Brando atong pagkabuntag. Huwag kalit lang, nimbarug ang akong mga balahibo. Huwag nikalit og pamugnaw ang akong tagkugo. Bugnaw na kayo kong singot. Nagsugod na gawas akong agtang, nipaspas po ng pitik sa akong dughan. Sa akong huna-huna, unsa man ron, hilak man sa usa ka babae. Pagtaod-taod, nawala raman po, maong ibaliwala ko na lang to. Kung nipiyong na lang ko, og daing lukob sa akong habol, natuog na lang. Tunga-tunga na to sa akong pagkahinanok. Kalit lang kong nakadungog na po, og tingog, og miingon kininga. Tabangi ko, tabangi ko. Tabangi ko. Katulo ni balik og pagsulti. Napugwat ko sa akong pagtuog ato og nisiga ang akong mata. Gahangos ko pag-ayo nga mura bitaw og gikan ko gadagan. Damgo di ito, pero lahi man damguha. Unsa may buti pasabot atong tingog nga akong nadunggan. Nangayo man kini og tabang. Og galit lang sa dihang padung na kumutakilid sa higdaanan, nikaging ko sa akong posisyon. Kaya dunay nagtanaw na ko. Usa ka babae kini og gahilak siya. Nagpatungod siya na ako ato og nagtudlo siya sa iyang kamot direksyon sa ilawom sa ako ang katri. Og nakadungog ko sa iyang bama og nagingon siya nga, kaluta ko. Makita na ko sa iyang naong ato, nagahilak siya. Nakuyawan ko pag-ayo o grabe na kong kahadlok. Og ipiyong na lang na ako akong mga mata. Og dayon, kuha sa akong habol para itakob na ko sa akong lawas. Og kalit lang kining nawala rapod. Og nakurog ko nga mibangon sa akong katri. Huwag yung kumahimutang atong orasa. Akong gitanaw ang orasan ato, alas 3 pa man di sa kanlaon. Luka pa kaayo ko. Pero mahadlok na ko matulog ato og balik. Kay basin magpakita na sa tunang kong babae sa damgo. Gikuha na lang na ko akong cellphone, ang nagpa-music na lang ko aron malimta na ko ang akong nakita ganiha. Naabda na lang ko og hayag, nawa jud ko makatulog og balik. Wala jud ko naka-duty na hinuon, kinikalit na og lain akong lawas, nawa ko kasabot ato. Tungod ni siguro kay wala ko nakapahoy og sakto. Og moto, giadto na lang ako sa Atipasing sa Ilaha. Og pag-adto na ko sa Ilahang Atipasing, nagka-istorya miniya. Og dito, nahinabi na ko siya o nakapangutana ko sa iyaha kung wala ba siya madunggan ikagabiin nga nai maghilak diri. Wala mapod siya madunggan kuno daw. Mautong naghisgot ko sa giingon ni Brando sa las nga ni Abang na ni Pahawa. Kay lagi daw, naay madunggan nga maghilak. O garun, ako nasad ang makadungog. Sa among pag-inistoryahan ni ate, nakahisgot si Ate Pasing nga naay ni Abang sa una. Diha sa akong giabangan karon nga babaye. Pero kalit lang daw kining nawala o wala na daw nagpakita. Ngalan daw tog ilin ang moong babaye. Pung paniati na ako no siya'y burumbado nga nakaipon. Unya permi lang maglalis o mag-away sulod sa boarding house. Usahay, madungga na lang ni Ate Pasing nga maghilak ang babaye. Pero pila ka semana atong sukad nga naglalis sila, ang babaye wala na daw magpakita. Maski makitaan sulod sa compound, nidagan og pila kabuwan nga wala na siya igkita. Kay gatuo pod si Ate Pasing nga niuli kini sa Ilaha. Og gireport na kini sa mga pulis
ug ngano ug diin siya nawala. Kay nanawag man ang ginikanan ni Elaine sa ilang ate ug nagtuo sila nga si Elaine na apa magulian sa ilang atipasing. Ang mga butang ni Elaine gipakuha ug gihatag na lang sa iyang ginikanan. Kay wa nay hanaw ug asa na si Elaine ato. Pero nakuyawan si ate pag ingon ako na naay babae nagpakita nako ug nadunggan nako ganihang kadlaw nga gahilak sulod sa akong boarding house. Ipakalot daw siya mo akong giingon kang Ate Pasing. Nakuratan si Ate Pasing sa akong gisulti ug maong nakapangutan ako ni ate nga dili ba kaha diha ra siya nawala sa akong giabangan karunti. Sa among mga pagduda ug spekulasyon, gisusi na mo ang akong boarding house kauban si Ate Pasing ug sakto pud nga di pud si Brando ato mo ako na lang pud gipauban. Kay lagi nakuratan sad siya sa ako ang gisulti. Giukab na mo o gihalughog ang mga lugar. Nakahinumdum ko nga ang katong babae nagtudlo siya sa direksyon sa ilawom sa ako ang katre. Pagkaukab sa katre ug didto nakakita mi og murag lahi nga part sa simento. Makaduda ang part sa simento nga di pareha og grano sa laing salug. Ti, dire gyud nagtudlo ang babae nako ganihang kadaon ti. Nagtudlo siya sa ilawom sa akong katre. Saysay na ko kang Ate Pasing. Ug dihang gisulayan og pukpok sa maso kay kahibulungan man gyud ang simento nga nalahi. Didto na ay kang sa simento nga part nga giukab kay naa kiniliki. Kay wala man gyud makahinumdum si Ate Pasing nga nagpatrabaho siya diri sulod sa boarding house sukad-sukad. Ug didto dakong kakurat nga dala kahadlok namo nga naay nakita nga bestida sa pambabay. Ug nakita nga naay bukog nga nakapakugang namong tanan. Dali-dali gyud nga nagpatawag dayon og pulis soko si Ate Pasing para mapaimbestigaran kabahin sa among nakita sulod sa akong boarding house. Ug sakto gyud nabukog gyud sa tawo ang naa didto. Giila na babae ang maong tag-iya sa bukog tungod sa bra ug sa sinina niini. Ilang duda na si Elaine ang maong kalabira na nakita tungod sa mga gamit niini ug sinina nga gisuot nga naa sa gilubungan. Gitawagan ang ginikanan ni Elaine ug base sa imbestigasyon, gikumpirmar pud ni sa ginikanan ni Elaine nga ang kang Elaine gyud ay ang maong mga gamit nga gipakita sa soko. Giimbestigar pud ko sa soko ato ug dili man tuod katuhan akong gipanulti nga gipaagyar kog padamgo. Inosente ba gyud ko sa mga nahitabo. Ug tungod sa insidente, nadakpan gyud dayon ang katipon ni Elaine. Kay base sa imbestigasyon, siya gyud ang last nga nakakuyog ato sa wa pa mahitabo kang Elaine. Adunay witness na nakapamatuod pud na ang iyahang kapuyo ang suspek. Ug ang suspek miangkondra pud kini sa iyang gibuhat. Sa katapusan, naka-decide kung mubalhin na lang og lain nga abangan ngun sa nahitabo. Ug unta, nahatagan og hustisya si Elaine ug natabangan na ko siya. Ug karon nga nakabalhin na ko og laing boarding house, malinaw na kay ko nga makatulog na gyud ko og sakto. Nindot na pud ako ang tuog pirmi. Usahay, di gyud nato mahibawan unsa mahitabo sa tua. Maong vigilanta sa ato mga makauban ug makaipon. Ila-ilaha usa ang batasan ug kilatisa usa ang inyong mga tumong. Aron sa ulahi, walay bati na mahitabo ninyo ug kung ugali, mag-uba na gani mo. Ug diri na lang kutob ug daghang salamat sa pagpaminaw sa akong gishare nga story. More power sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Story Channel.